Santai. Gigugo na kalikod. Ibang ngangak na. 500 mo na, ihatag ditong sobra. 300 ug 200. Kininto si Moha, kinsa pa sikan? DJ DNC. Buknoy. Dala ko sulit bilang lang ako. Magsabot ha. Nga 532 ang premyo. Ang gijay makauna dre 500. Ang duha ra may mapildian 100 ra. 100. Oh, tulo ra may mudaw gani. Kanay 100. 532. Consumption price. 100. Hoy, basta sabot ha. Sungko dito. Disqualified ang dili makasungko. Oh, ato na itanom. Nyara. Ya, ako iya pa. 5 3 2 1. Lagit daga. Allah. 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 Allah daga. Batsoy dia kadaog. Si Batsoy. Itu ke daga. Allah. Nangaluyan na. Allah. Ano? Sugang Batsoy. Luya na kayo. Daga. Si Pikot na luya na. Pahuay tanan. Nimpaway. Ikapoy. Dagan. Balik ka. Kurambos na magkano ni nagbalik ka rin. Ang gado. Gipangangak na. Utagangin. Go, go. Gay! Gay! Gira! Gay! Alah si Arak ko yung kadaw ka rin. 500. Alah! Ni ano likod! Patay! Likod! Alah! Antay! Gigugo na kalikod. Ibang ngangak na. Hanggang matin. Pers! Mau ni pers! Kanan dua disqualified na. Wa kasungko. Hanggang kayo? Hanggang kayo? Wala pa ang apel na Batsoy. Patas sih kayo. Apel juga kuan dito. Di mata mang Batsoy. Agoy 100 mo kay rapil din ka. Ako kinintos ako kay ensayo man ko. Ako ra may ensayo. Tuh. Oh, daro. Ihatag ditong kuan. 500 mo na, ihatag ditong sobra. 300 ug 200. Dana 100 unya ra na kay Silio. Ha? Ako kinintos kay ako may ensayo nila. Ako may kuan ng ensayo. Oh, mga bata. Mga bata na. Mga bata rabod. Ang makadaog ha 500. Ang sikan 3. Ang third dos 50 rang konsumisyon kay dagang kay mo. Yara. Yara sige. 3 2 1. Hala! Lah! Dagan yun! Nabalintong na ito. Hanggang kayo. Lapog daw. Wala! Nangaluya na! Nangaluya na ganoon sila. Wala, lamig lapog ito. Ala, si Badot, wala na. Naluko na. Lupo na ba doon? La, lahutay kay si Kinkin. Sige! Sige! Bagal! Malikit na.
Wala na, pildi na mo. Ang consolation prize sa hundang lang diyan. Hangak kasi. Hangak ka na, hindi siya pagdagan eh. La! La! Oh, daog! First! Second! Matay si Buknoy, naluspad na. Angak ka kayo? Matay Buk kayo ng bertek. Pangangak sila eh. Ketawa gumpok ko eh. Salam mo. Ja, ang upat ito, napilin. Ja, kapoy kayo? Napa man si Arak dire? Ano mang napa man si Arak? Nang bikyo ganda. Kita mo tayo nakadaog, kam to? David. David una. Sikat si Kuya dahil si... Alibed. Hangak kayo? Minta gining yapis no, kayo tulin kayo. Grabe, David oh. Gari. Kininto si Muha, kita mo tayo sikan. DJ dahil si... Buknoy. Dahil ang consolation, bilang lang ako. 1. 5 man na nila. Hindi naman masaka na nun. Hangak na katuhod no.